Una sa tanan, may buntag na itong tanan no, labi na sa mga lumulupyo sa lingkod sa tubod, yung manusab sa itong Mayor Jericho Y. Tabaho, Jr., yung manusab sa ito ang pinalanggang BC Mayor, Clifford Humalon, o ang akong mga kauban sa konsiho, Konsihal Lemel Tadura, Konsihal Edith Mansueto, Konsihal Danny Yanok, Konsihal Lauren Sanchez, Konsihal Dan Cabahog, Konsihal Gerald Dempas, ug Konsihal Jenny B. Ang sanggunian sa lungsod sa Tubod. Papasalamaton kaayo sa atong pinalangga nga Senator Christopher Bongo karong adlaw November 24, 2025. Ni anagud no, naanagud mi sa 2020 niabot gayud ang saro nga gikan sa DPWH sa pagpahibalo nga ang maong project nga gipangayo namo as legislative building, funding for the legislative building was approved. O nadeposito na sa DPWH ang maong fund. 21 i-implement ang maong project. Pagka 2022 ang ikaduha nga higayon nga nangayo nagpadala na usab kami ug naghangyo sa opisina ni Senator Bongo sa funding for peace to comply or to finish sa atong gitawag nga legislative building worth 10 million again aron humana gyud ang maong opisina. And now, November 25, 2025, we officially transfer our office sa Sangguniang Bayan nga naa na himutan o niya na himutan sa Luyo sa Tubod College. Pasalamatun kaayo ko nga dunay usa ka senator nga taga Mindanao nga kind-hearted, open mind nga hindawat gayud sa among hangyo aron ang maong legislative hall ma-realize. Kay sa unang panahon ug sa previous administration lisod kaayo pagpangayo sa taga Mindanao o mga proyekto nga gikan sa nasyonal ang funding. Salamat usab sa atuang kanhi nga presidente, President Rodrigo Roa Duterte, kay sa iyaha kaning panahon 2019 nangayo mi og na-approve gyudayon pagka 2020. Again, salamat kaayo sa Ginoo ug gilabi na gyud ni Senator Christopher Bongo nga na-realize na gayon ang legislative hall nga niya nahimutan sa lungsod sa Tubod aron aduna na gyud kitay proper nga opisina pag-wrap up sa mga ordinances, resolutions, plans and programs para sa atuang kayuhan sa katawhan ug inuman improvement sa atong lungsod sa Tubod. Daghang kayong salamat o happy kaayo kami karon nga nimbalhin sa maong opisina tungod kay dugay na kininamong gipangandoy nga duna na gayoy separate legislative hall ang Sangguniang Bayan sa lungsod sa Tubod. Daghang kayong salamat and God bless us all always. Thank you.